Patawag Tibok South Central Mindanao. Welcome, welcome, welcome ninyo itong programa, ang primetime edition sa Tinig ng Bayan, adlaw nga Huwebes, pitsa 11 sa bulan sa Pebrero. Ugma mga katinig, holiday, pitsa 12, Chinese New Year. So, Happy New Year sa inyo ang tanan. Anyway mga katinig, padayon kita sa ato ang ginahisgutan. No, mahitungod niya ning mga katikaran diya sa sangguniang panlungsod o sa sangguniang panlalawigan. Ang adunay kalambigitan niya ning budget sa city government sa Kidapawan City. Apan usa na to palawig diya mga katinig. At usang iatod ning mga pipila ka-update kay niya itong isang kaadlaw. Adunay allegedly tulo ka NPA nga namatay sa allegedly encounter daw or sa mani encounter or raid, no? So high ranking officials kuno kini sa NPA og another pod nga update mga katinig, aduna pod kunoy usa ka trabahante sa hotel ko nga gidakop og anaa karon sa kamot sa mga NPA gyapon. Atong paningkamutan niya ang makahinabi ang manager sa hotel ko. Mahitungod niya ni mga katinig kaya kining maong trabahante sa hotel ko. Muraga doon ay giayo nga solar light diya sa Arakan o sa dihang adunay mga kuno, miyembro sa New People's Army nga ni Dukot sa iya. So, basib ko ako at agdetalya niya na. So, mga katinig, Arisa to ang lawak kay kauban niya po na to ang ato ang Honorable Vice Mayor Jibjib Bombayo o ang Secretary sa Sanggunian si Attorney Boyet Kabilen. Maayong buntag Sir Rome, no, and of course ato ang mga listeners, and akong akong pagpasalamat, no, sa Joy FM sa higayon nga kung asa marag-ubay-ubay na gyud nga panahon ang gihatag sa tuwa nga kung asa ma-explain nato pag-ayo ang tinuod o ang kining kamatuoran kung unsa pa gyud ang mga ipanghitabo labi na gyud sa hisgutanan sa budget sa tuang syudad sa Kidapawan. Maayong buntag sa atong tanan. Good morning Kidapawan, happy new year sa para sa mga Chinese nato din ha na mga residente. Mm-hmm. So kabar niya po na to, nagiya po na rin ang sidekick na three musketeers sa kung tawag ni sila kay nagiya po na rin si si Ma'am Ruby. Change ni unya. Anyway mga katinig, hapon na itong hisgutan, no? Katong mga some legal implications sa unsay posibleng mga remedies ang available para sa ito ang sangguniang panglungsod in case kining ilang motion for reconsideration nga gisubmit diha sa sangguniang panlalawigan nga ilang giampo nga unta i-reconsider sa sangguniang panlalawigan kining pag-aproba ni aning annual budget kunuhay sa city government on the grounds. Daghan sila yung mga grounds nga gisite of course sa bordering on form and substance. Isa niya ni mga katinig, ang pinaka-glaring among this is ang matod pa, no, sa ato ang secretary mismo sa sanggunian, ang sanggunian panlungsod, nga ang budget wala kinigi pirmahan sa secretary. He has no knowledge about it even, and so therefore technically mga katinig, kung kita'y matanawan ni the proposed budget does not exist kaya ang ato ang secretary of the sanggunian panlungsod doesn't even have a copy, wa gani siya'y kopya ni ining maong ordinansa nga mauman unta kini ang tigtipig, no, ni anang maong mga records. So kung walay kopya ang secretary, actually there is no budget that exists, no. Yeah, so gahapon adlaw mga katinig nag-submit na ang ilang motion for reconsideration diha sa sanggunian, and we announce it gani gahapon pod, did we, nga giset ang naka calendar for hearing on February 16, and so ang mga taga sanggunian panlalawigan nagaingon nga
makig-istorya sila, makig-hinabi sila, magpa-interview sila after February 16, that is February 17. Sorry. Tangi ka na ninyo mga katinig sa Miyerkules ka na next week. So, how was yesterday? Anyway, Sir Romer, bago ang tanan, no? Isgutan ko lang itong giingon ni mo sa pagsugod nga kung asa walay kopya yun ang ato ang Secretary to the Sanggunian. In fact, no, gibalik na nato kagahapon o katong niaging adlaw that ang ato ang Secretary nag-issue na siya mismo o kining certification nga wala gyoy nahisgutan or wala na-aprubahan nga annual budget sa itong syudad sa Kidapawan. So again, no, sa istoryahanan dito sa sweldo or pasweldo sa itong mga regular employee, ang balikan ko lang, ang nahitabo magod is gusto ko nila papirmahon sa katong allocation release order nga kung asa gusto nila ipakang dito sa kining annual budget. Motoy ginatindugan ako nga nung inyong papirmahon man ako sa annual nga kinasource ninyo nga in fact wala man gani na nag-exist in as far as the Sanggunian panglungsod is concerned, no? Anyway, kagahapon pod, no, we already have in support dito sa kining gisumitar sa ato ang mga lima ka mga board members, no? By the way, akong pagpasalamat pod sa ilaha katong lima ka mga board members na to sa ilahang motion to recall ang katong hisgutanan sa annual budget 2021 that was approved, no, katong ni aging semana, and napod sila yung mga grounds nila kung anong iparecall po nila at the same time in support of that. Kagahapon, no, kami mismo physically present, no, nag-advocate me kaming tulo as you call us the three musketeers. Nag-advocate me dito sa probinsya kung asa nag-file po ako, no, og ako ang motion for reconsideration on several grounds, no. Isa sa mga grounds ni ini is that tama to imong ingon, Sir Ming, na ground is that there are infirmities or illegalities sa ilahang proseso sa katong ginaingon nga naaprubahan, no, in the way it was enacted in the Sanggunian Panglungsod. So second to that, katong sa content mismo dito sa annual budget na nag-issue ang mayor o katong iyahang memo circular nga kung asa dapat aduna lang may 10% nga decrease sa tanan nga mga MOE sa tanang opisina. Unfortunately, sa opisina na to, no, we were never given, no, wala may gitagaan og budget. In fact, 99% ang deduction sa amuang opisina. So motoy ginakuha na mo that how can dapat because the position or the office, no, the legislative body is being created by the government, dapat di siya tagaan og kining equitable or kining tagaan siya og budget at the same time to in order for the office to function. So that's the second ground. Let me cut you short, Vice, because nag-iyon ka nga adunay memo ang mayor sa tanang mga offices nga i-cut by 10%. Yes. I would like to presume that kining 12 ka konsehales sa kabalo ni aning maong memo. Yes, no, aware sila sa memo, no. In fact, gisite na muna sa mga manifestation nga gibalik-balik na mo dito, no, nga dapat adunay 10%. And gibalik po na mo sa mga konsehal na to nga dapat 10% lang ang inyong i-deduct because how can we work, no, how can the office function without a proper budget and manageable budget at the same time. Mm-hmm. So isa na so, sa mga ang wala nila pagsunod niya itong memo ni mayor could murag ano lang ni murag opinion lang ako ni could be construed as either defiance sa memorandum ni mayor or double standard yun ang ilang pagtanaw ni diyan dapita ilaha po ng panghuna-una, no, but nevertheless what happened is that moto siya more than 10% ang gididak sa amuang opisina. So isa na sa mga grounds po namo on the content or the substance of the annual budget 2021 sa Rome, no. Mm-hmm. Ang budget policy, Manggod, it was a yung memorandum ni Mayor was a budget policy sana. A policy that has to be finally approved and reviewed or evaluated by the Sanggunian. Mm-hmm. And okay lang po doon tato na policy kung it was applied in sa equal footing lahat ng mga opisina. Mm-hmm. Kung 10% properly implemented at saka dili selective ang implementation, no? Applied to all. Ang problema is tatlong opisina ang 99% ang deduction. Mm-hmm. Eh sabi mo 10%, bakit ngayon 99? Tanaw na tong figure niya, ha, kung unsa implication na kay makita ni mong figure that's a very glaring pod kayo tanaw, no, kay. Yes. Anyway, balik ta sa motion for reconsideration. It's good, I think somehow a good news na nga na-recall na
no, sa pipila ka mga SP members and set na kadtong oral argument, how shall we call it? Hearing. Oh yes, depende na yan ng sanggunian kung paano nila i-handle. Ang pagkaalam ko, gi-submit no sa committee ba yata sa rules and order no sa committee ng legal, and kahapon na file na pud ang motion for reconsideration ni Vice. This hopefully ang tanaw din ha na mag karoon ng isang pag public hearing or committee hearing na lahat ng mga concerned na nagmamanifestation sa sanggunian panalawigan ay mapakinggan at maimbitahan upang mapaklaro yung kanilang mga manifestations, because itong mga manifestations na to are all mga basis later kung whatever the results or what however the sanggunian palalawigan will resolve, no. Ato alang din ha is hopefully ang paghandle sa mga manifestations should be public and mag-invite no og mga resources aron pod sa benefit o sa more information na makuha sa mga membro sa sanggunian panlalawigan. Normally, we understand nga iuna ka na nga ipasa nga dito sa mga committee kung kinsa dapat nga yes. Committee ang mutanaw na yan. O we presume nga i-deliberate usa nila na yes. Sa committee level before nila na isang at dito sa plenary. Sa plenaryo. Will there be a plenary ano? Yes, after siguro sa committee discussion, no? Committee study. Remember ang motion to recall at saka yung motion for reconsideration i-final, naghingi ng notice of hearing kasi nga gusto talagang mag-participate, no? Okay. Kasi ang legislation dapat participatory siya, participative siya sa public, no? Hindi pwede na kasi nga sanggunian eh. Pag sinabi mong sanggunian, ang pinaka stakeholders nimo din ha, dili itong mga miyembro lang kundi ang mga katawhan na apektado. Aha, collegial body. Yes, oo. So, pending ng ano siguro decision si Mayor Evangelista yun siyang dili sa siya mo comment until such time that the SP has already decided on the motion for reconsideration. So, we hope no, we expect actually si Councilor Lauro Tainan ato apong gina-contact kay as we've said yesterday, daghan gyud siya angay nga i-explain sa ato ang katauhan. Yes. But unfortunately, wala pa tayo ginatubag. Now, of course, lahi itong ato ang ano. Natay mga frame of mind which may have legal basis. Natay, I would like to believe nga sa tanang mga aksyon na ito, guided po sa ato ang mga core values. So, doon natin mga contentions and we will be expecting also counter contentions yes. From the other side in the issue of MR. Yes. So, dili man ni korte. Yeah. So, wala yung sub-judiciary. Yes. So we can discuss siguro sa inyuhang tanaw which of the katong mga contentions na to sa MR na to ang bugat. Okay. Siguro ang pinakabugat digto na duha manggod ang akong ginabalik-balik na duha manggod ka-test bago ka makaingon na valid ang ordinansa, no? Na ay procedural test o ang iyahang substantive test. Mm-hmm. Ang procedural test dito, una, mali na kaayo kay tungod nag-session sila lang. Na nasa atubangan ang vice mayor, nag-session sila. Within the session, ilahang gitanggalan o gihubuan o gahom ang atong vice mayor, buhi pa kaayo sila na nag-elect o presiding officer. Dili pwede na. I don't think there's a law that would allow them to do that. Mm-hmm. Secondly, again ang pag-designate sa secretary designate sa kay Councilor Lauro Tainan, I don't think dunay gahom ang dusi, masking dusi na sila, no, duna ba sila gahom na mag-appoint o secretary designate, because wala man na diha sa local government code. Second and thirdly, ang pag-appoint sa secretary designate, ang pag-appoint sa secretary
power man lang na sa vice mayor. Again, that's procedural, no? And of course, naatay constitutional prohibition, nay provision sa constitution na ang mga elected officials dili pwede mag-assume, mag-designate sa mga position sa civil service positions kasi bawal. So sabi ko talagang maling-mali yan, no? And again, sa ordinansa dapat since wala man dili man in, physically enable si vice, dili man siya incapacitated, dapat siya ang nag-sign dito o ang secretary to the sangguniang na nag-certify dito. Now, what ano naman, so illegal proceedings ang gahimo. So anything that was created or anything that is a product of an illegal proceeding is void from the very beginning, illegal sa sugdanan pa lang. And ano naman yung substantive, nako, napakasakit, no? Hindi lang procedural kundi substantive, substance. Ano yung substance? Walang unod. Authority unod. Walang authority ang 12 ka konsehal nasiruhan ng usa ka opisina na gihimo sa Kongreso. Okay. That cannot be allowed. Okay. You already have said that yesterday, you know? Yes, sir. I continue ko lang. Why cannot be allowed? Because if you di mo ni mo naghatagan og pondo, you are as if abolishing that office created by Congress. So the mandate na gihatagan na sila sa Kongreso imong gi tanggal. So as if parang mura siya, imo siyang virtually abolish. Which is only Congress can do that. If they want na atong opisina sa sangguniang ma-erase, I think they have to change the law in Congress muna. Where was I? Sorry, murag na mental block ko. Yes, sir. So moto no ang isa sa mga kwan po na mo. Other than that substantive, moto tong giingon ako kanina nga dapat katong sa iyahang memo lang daan, no, na may mga dapat 10% lang, so kato padayon, so kato amo ang mga ginatindugan o ginabarugan nga sa unod sa katong ordinansa mismo nga ilahang gipasa or gipasa dito sa sangguniang panglungsod, aside from the illegality nga ilahang gibuhat, no, usurp nila ang amo ang mga function, not only mine, no, as the presiding officer but also si ang ato ang secretary. Again, it's very clear, no, sa ato ang balaod na dili pwede mag-appoint ang walay gahom to appoint ang ato ang mga sangguniang panglungsod members. Ang dinhi sa ato ang local government, no, labi na sa atong siyudad sa Kidapawan, kami lang ni mayor ang naay authority to appoint mga trabahante. Aside from the two of us, no, wala na pwedeng mag-appoint. Unfortunately for sa tuang kining 12 council members, nag-appoint sila og si Kagawad Lauro Tainan, ilahang gi-appoint as secretary designate. One, there are no is basis. Is there such an office that is called secretary designate? Yes, no, so muna siya ang kwan because there is no such thing as a secretary designate under the law. No, walay creation. There is no such nomenclature in the local government. You cannot find it, that position. Oh, so wala na siya daan sa kining balaod, no? And other than that, is a regular member of the council, no, or an elected member of the council cannot assume two positions. No, dili siya pwedeng kunsihal siya, no, elected official, and at the same time magkuha siya og position sa civil service, no, because ang secretary to the sanggunian is a civil service position. Yeah, is a civil service regular position. So moto ang mga infirmities to which ginatindugan na mo o ginabarugan na mo nga kung asa, supposedly because there naamagoy ordinance ang ato ang probinsya nga sa mga requirements nila in terms of unsa lang ang pwede nilang dawaton o kinsa ang mga signatories sa mga dawaton nila nga mga ordinansa dito, no? Kabalo man tadaan, no, kabalo pod ang probinsya nga kining dapat ang secretary lang ang makitransact sa ilaha dito, mag-forward. Yeah, mag-forward sa mga ordinances, mga resolution coming from the sangguniang panlungsod. So dapat siya lang ang nai authority dito to transact. So what happened now? What is happening now and what happened is that they accepted, no, even even ilaha ganing gi-discuss, no, ilaha yung giaktuhan mismo ang maong piece of legislation or the appropriation ordinance nga kung asa ang signatories mismo, no, ang mga kuan mismo is only the 12 members. Again, balikon nako, under the boom, no, any appropriation and even sa ordinansa sa probinsya, giklaro nila dito na dapat ang secretary ang mo appear or ang makita dito sa kining mga signature is only the secretary,
no, the vice mayor as the presiding officer and the local chief executive, the mayor. So again, gi-violate nila at the same time, no, ang maong provision dito sa ilaha mismong ordinansa. Attorney, unsa itong number sa ilang ordinance? Ordinance number 613. Ayan. Ang 613, no? Mao gani na, Sir Rome. Is this a budget ordinance? Dili ba 20011? No, ang yung ordinance ng probinsya, yun yung nagbigay kasi sila ng ordinansa, gumagawa sila ng guidelines kung paano mag-submit ng ordinance for review. Ah, okay. This is a province. Yung ordinance 613 ng probinsya. Kaya nga tinatanong natin, na for so long a time in the ordinary, in a day-to-day basis, ang nag-submit o forward o ordinansa for review sa probinsya ang mga sekretary. Now, tung nakita unta na dusi kabok lang ang nag-submit, that should already invited that should have already invited suspicion or at least due diligent na ano man eh, mangutana daw ta, what's happened, why is the sa signature of the secretary is lacking. Basig na yung problema ni, can we invite them, can we ask explanation inato unta, pero in yet ilang gi salang, ilang gi aprubahan, no? Yes. And ang ilang sariling ordinance, mayingon ba nato na ilaha pong gina-disregard ang sarili nilang ordinance? Oh, ug murag lisod tuohan nga wala pud sila kabalo ana kay they've been there for so long time. Now, yeah. Gusto na kong ano isgutan ning ordinance 20-011, yes, which is supposedly katong budget ordinance. Yes. And I would like to presume, since this does not exist, wala niga exist as far as the sanggunian is concerned, is there really a real ordinance number 20-011? Okay, as secretary to the sanggunian, kay excuse me, ako man ang custodian, the proper person na nag-release official acts, no, official documents sa sanggunian panlalawigan, sa sanggunian panglunsod, doon na kita'y ordinansa na ginatawag na 20-011. Pero kini ang title ani, an appropriation ordinance authorizing the supplemental number 11 of 2020. So para to sa mga bonus na mo tong niaging tuig. So doon na kami appropriation ordinance number 20-011, pero ang title an appropriation ordinance authorizing supplemental budget number 11 for 2020. So nagkaroon na kalibugan ni ini kay ang gihimo sa mga dusi ka buok ambot ng anong na sila kopya ng upya ra siguro sila og tight number, no, that's why there is an issue now of falsification of public document because now you have 20-011 na dinhi sa official record sa sanggunian secretary na ang kanang 20-011 supplemental budget number 11 mana. No, so there is now they can be charged of falsifying public document. And is there an intention to do so? After all this, siguro no sa sanggunian panlalawigan, no, kasi nga matagal man naman mag-prescribe yung criminal cases na umaabot yan ng 25 years or 20 years. So we can do that later. Okay, balikan nato niya kining issue sa unsa ni civil service nga decision kay kini si Attorney Kabilin ang secretary sa sanggunian panglungsod gipailan dai kinig kaso ni aning ato ang 12 councilors. So, ang kaso nga gifile sa iyaha is negligence of duty dito ni siya sa Civil Service Commission, although dugay-dugay na sin siya nahitabo. I think it is worth nga ato an siyang balikan to kion buki kion i-discuss sa tugmaayo kay dako kini og makatabang kini dili lang sa mga legislators sa laing mga munisipyo og syudad nga nagapaminaw sa ato pero maka-educate pod gini sa ato ang katawhan, no, para makabalo pod ang ato ang mga katawhan ni aning maong desisyon sa mga basehanan ni ani unya sa ato ang pagbalik.
Dako ang natabang sa pagtungal sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan ako sulit? Maasa niya, yun ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first gawas sa resulta sa biopsy nga, papillary carcinoma. Wala ko lang na panahuna. Kung gitry ng iyahang produkto, ang Yaki Capsule, i-split na ko nag-inom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawas sa resulta, natingala ang doktor, nga no daw nga, negative ang daw resulta sa biopsy. Nawala na siya. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Usa ka ba sa nakabenepisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Nga usa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya mao ang pagbuhi og mga kahayupan pinaagi niini. Matabangan ka aron nga mokita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop. Ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium, B3 enzymes, electrolytes, omega-3 o probiotics na makapapaspas sa pagdago, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas o makapasinaw sa pani. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa usa ka galong na tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds ug ihatag kini adlaw-adlaw. Busa, usa pa inyong gihulat. Gamit na og King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga AgriVet stores sa inyong lugar. Alang sa inyong mga panginahanglanon sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, best book suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items o kuman pa. Anto na dayon sa Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Makitaan kini sa Jubilee's Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinabawan City. O pwede matawagan sa 0955-126-6340, 0917-630-2874, o 0923-735-1612, or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, Makitaan sa Door 6 and 7, AS and HS Building, Quinto Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym, beside J&T Express. Odron Uniform Center Kinabawan, maker of quality sportswear, school and company uniforms. Odron Uniform Center Kinabawan, open from Monday to Friday and Sunday. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walang exercise o dili maayong estilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarboho, ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus. Palatian Impas. Mapalit sa mga butika. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na, environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Nak, naunsa man ang bata? Ganiha ra man na magsigigila? Giguto mungod ni ma, wala mungod kay gatas. Anak, di mag-iing na nataka pag tumaraan ang oleferasi. Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferasi, daghan kaayo ang benepisyo ni ana. Kanang susama sa magpadaghan o gatas sa inahan na nagapadede. Maunang ingon na ko ni mo suwaye ang oleferasi. Salamat sa oleferasi. Malipayo na si baby. Mapalit sa pinakadaol ng butika o drugstore sa inyong lugar. Panamox, antibiotic caplet, frequently asked questions.
asa mamalit ang Panamox Antibiotic Caplet. Sayon ra pangitaon ang Panamox Antibiotic Caplet. Tungod available kini sa tanang mga agri-vet stores duol sa inyong lugar. Panamox Antibiotic Caplet. Panamox Antibiotic Tablet. Proven and effective sa inyong mga manok. Kasi itga naga-aper sa gadaan paroy lanaw. Unsa may imong experience sa paggamit nimo sa Panamox? Ako ni experience sa paggamit ko sa Panamox. Katong manok na kong gisikon ba din wala ming kaon. Pag tumaro ka ng buntag, hindi paghahapon yung kaon dyan siya. Dahil hindi pa tumaro ko siya, kanang wala kay kaon. Tulo ka adlaw ra gayto siya din. Naulian ko siya, hutong yung naungo ko. Murot na. Murot ang naungo ko. Kaya kayo talaga yun. Nagang tambag yung kiyan. Isang tambala sir. Panamox. Panamox. Okay na kayo. Ang Panamox girl. Para sa ko sa mga beginners. Payag yun siya. Okay. Biktimo kayo. Biktimo kayo. Panamox Antibiotic Tablet. Mapalit sa tanang agri-vet store sa inyong lugar. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Now, welcome back mga katinig, pagpadayon kita. Niyato ang discussion na gihapon sa kauban gihapon nato ang Vice Mayor ug ang Secretary sa Sangguniang Panglungsod diri sa Lungsod sa Kinabuhan City. Before ta mo palawig sa atong discussion mga katinig, adunay documentary nga ato kining gipangayo gyud no sa kay sa Office of the Vice Mayor. Atong tanawon lang, ato lang pasadahan kadyot kining budget ni Mayor ni Vice Mayor Bombeo. I-compare na to sa budget ni kanhing sa kaniadtong Vice Mayor pa si Mayor Joseph Evangelista niadtong 2009 hangtod 2013. So niadtong kining kang Vice Mayor Bombeo ang sa 2018 ha. Apilay diri ang budget sa Office of the Secretary sa Sanggunian ug sa Sangguniang Panlungsod. Sa 2018 aduna siya 18 million plus no si Office of the Vice Mayor. Ang Office of the Secretary separate budget sa na siya 13 million 800,000 almost 14 million. Ang Sangguniang Panlungsod daghan-daghan man na sila aduna sila 38.5 million roughly no. Sa 2018 na, niadtong 2019, nag-increase na siya by 14%. Nahimo siyang 20.2 million ang kay of ang Office of the Vice Mayor, which is an 11% increase sa compare mo sa 2018. Ang Office of the Secretary to Sanggunian, adunay 15.2 million which is 10% increase. Ang Sanggunian Panlungsod, aduna siya 44.1 million from 38.5 million. Mauday ni ang 14% increase, no? Now, in 2020, aduna gihapoy increase, no? Ang Office of the Vice Mayor ng 41%, dako ni, no? So, ang Office of the Secretary to Sanggunian, aduna kini siya 15.3 million pero 0.3% lang ang increase niya ni kay 15.2 man to ni aging tuig 2019. Sa Office of the Sanggunian, aduna siya 45.1 million or aduna 2% increase. Pero kini tanaw na to mga katinig kay karong 2021 kining ato na lang ning ingnong illegal budget. Kay illegal ba? Illegal man yun eh. Adunay 7.2 million ang Office of the Vice Mayor. So nag-decrease kini by 74%. Naku, kaya ni mga katinig, di ba? O, gikan sa 28.7 million, nahimo na lang kini nga 7.2 million or a 74% nga decrease, no? Ang Office of the Secretary to the Sanggunian from 15 million 15.3 million nahimo na lang kining 11.6 million or 23% ang decrease. Ang Sanggunian nag-decrease gihapon. Uy, noon sa manintawon eh. Sila budget silang naghimo sa ilang budget, gi-decrease gihapon nilang ilang murag gi-defund nilang ilang kaugalingon.
But anyway, mga katinig, dako po din nga decrease sa 45.1 million from 45.1 million in 2020, nahimo na lang kining 24.06 million in 2021 or a 46% decrease, no? Anyway, sir Rom, no, ang imuhang ginabasa is katong apil magud diri ang ato ang PS. Kanay siya ang tibok gyud nga kuan, this is the compose of the PS, the MOE and the capital outlay. But there is a separate item for MOE, di ba? Yeah. Yan so, ang diyan talaga nagkaroon ng ano. Ang di magud natan i-minus no na mga statutory like ang mga sweldo nila, so we could not deduct ang ilahang sweldo. Pero usin ni tabo ani, like for example in 2021, sa sanggunian panlungsod nga budget, adunay negative 46% decrease by 46%, tama ba? Yes, so basically, so asa ang PS ani? Amo siya mahitabo sa sweldo. Actually, Sir Rom, ang kaning 46% ang 54% kana bilin ni ini is sweldo na lang ni siya. Sweldo ni sa to ang mga kagawad, no? And of course, ang ato ang regular nga mga employees dini ang nabilin. So but ang sanggunian panglungsod does not have any regular employees. This is only sweldo lang sa to mga kagawad because there are 13 members sa to ang council. So money ang nag-comprise sa ilaha. Entitled to how many staff kada isa? Nasa taas ang ilahang staff karon, no? Pero entitled og pila per kagawad nato? Pila ang staff nga ato ang gihatag sa ilaha, gi-allow sa ilaha? Well, formerly, they were allowed to have, I think, lima ka job orders. Mm-hmm. Unom ka job orders, and then isa ka driver nga casual, and isa ka secretary. Casual po. Casual gihapon. Casual po. Yeah, mm-hmm. Pero dili na siya nabilong sa PS because nabilong na siya sa MOE sa Rome. Mm-hmm. Ang so atong i-drive dapat sa Rome, katong giun sa pag-minus ang MOE, kaya dito mangun sa MOE gitanggalan. Kaya di man na nila matanggal ng PS. PS. Yeah, pero so, decrease mong gihapon ng budget. Yes, decrease gyapon. Pero para lang na makita gyud sa katawhan ang figure kung unsa gyud ka drastic ang pag-decrease niya, we will cite only the MOE. Mm-hmm. Kay dito man tagisiruhan. May siguro hingan lang tanig kwan. Illegal man nga budget ato na hingan lang ni gaming budget. Oh, yun. So tanaw na to, no? Ang MOE under yan, kay kini. Yan na sa Rome. In 2018, 13.3 million ang Office of the Vice Mayor unya i-compare na to sa 2019, aduna siya ay 14.6 million or aduna 10% ka increase. 10% increase. Og sa 2020, nag-increase ba gihapon kini by 38% with panahon na ni akuha na ng panahon. Oh. Yeah. Mm. Okay. Tama, no? Kay 2018. Aha. Sa 2021, kini ang katawanan. Unsa na lang man eh. 1 million na lang? Yes. Mm. From 20 million to 1 million? Yes. This is a reduction by 93%? Yes. No? My God. Bali, ano yung sinong... This is beyond the imagination sa... Basta niyo naman. Sige. Ang Office of the Secretary, ako saling humanon vice, and I'll give you time later, no? Ang Office of the Secretary, in 2018, 2.5 million. In 2019, 3.1 million or 25.5% increase. In 2020, 3.3 million or 7% increase. In 2021, wow, a whooping decrease by 98%, 36,000? 36,000? Oy, saan mo na ito eh? Malit lang tag-sardinas saan eh? Tibok, tuig ang MOE, 36,000. So that's impossible, right? So really, nandili maka-operate good. Listen kayo, imagine lagi ang saan mo na eh. Sanggo niya panlungsod? From 16.8 million to 18.2 million from 2008 to 2019 or an 8% increase. So at least an increase in 2019. In 2020, 18.7 million lang, no? Or ano na gihapoy gamay nga increase by 2% from 18.2 million to... 18.7. Increasing man eh. 18.2 niya, 18.7, nag-increase siya by 2%.
Pero kini mga katinig, tanawa, kining laming budget in 2021 36,000 pesos. Yes, sir. Actually, sir, i-explain na ko ang 36,000. This is actually sell card na lang nila nga nabilin because entitlement po na sa isa ka councilor nga namagunin sila 3,000 per month na ilahang sell card. Mm. So, if you divide the 36,000, 12 months, this will equate to 12 months. So, muna ang 36,000. Pila ka councilors? Sa isa lang gini ka councilor ang nabilin din niya. Kay... kining total amount is for all the councilors supposedly? Supposedly. But what happened? Councilor Tibor. Naaning na kay ano ani na dai kay cell card. Yes, na say 3,000 nga cell card every month. Mm. As communication allowance niya. And together mo ni sa Office of the Secretary also ang iyapod ng cell card ang nabilin. No, so kabalo man gud sila Sir Ming na ang benepisyo og mga other benefits sa isa mandatory man gud na so murag no diminution of benefits man gud muna ilang gibilin sa sanggunian 36 lang kay para lang na kay kagawad Ruby kay ang akwa pod na 36 para ra pod na sa kuha so virtually murag zero gina siya no pero imong office supplies ana ang imong other mga operations fuel and everything wala yod no So, okay. Sa so, akong tanahon lang, pasadahan na po ako ng panahon ni Mayor, no? Total budget under MOE lang tanahon. Panahon ni Mayor Evangelista, no? Sa iyang MOE, Vice Mayor pa siya, no? Yes. Ang year di man mao. 2010, 2011, 12. Okay. Yeah. This was the time nga he was the mayor. 2010, 2011, 2012, and 2013. Nag-start siya in 2010 with 7.7 million. In 2011, aduna siya ay 9.5 million or a 23% increase. In 2012, aduna siya ay 8.8 million na lang or nag-decrease kini by 7%. So there are instances yun nga nag-decrease, no? Ang ilahang budget pero dili po ng 99% siguro. In 2013 nag 10.2 million or 15% increase from the 8.8 million in 2012. Ang Office of the Secretary to the Sanggunian, who was the secretary then? Anyway, this is immaterial. Sa 2011 from 2010 nag-increase yapon by 39%. Ang figure is 1.2 million from 873,000. In 2012, ang figure nag-decrease gihapon. Ang sakay factor sa nino in 2012 yung mag-decreasing man ang tanan nga trend. Sa 2013, zero increase from i-compare nimo sa 2012. So nag-decrease ni siya pero sa 2012 pagka 2013, wala siya nag-increase, wala po siya nag-decrease. So, ang budget mo rin, nag-reenactment sa budget. Anyway, in sa Sanggunian Panlungsod, adunay 15 million in 2010. In 2011, nag-increase ni dako-dako ang increase, kaya nag-51%. Ang figure is 2.1 million. In 2012, nag-decrease from 24.1 million sa 2011 nag-decrease kini sa 2.1 million na lang nag-decrease by 16%. So decreasing yun ding 2012. I wonder what unsa kahi factor ani siguro si Kagawad Tibor kabalo ani kay konsehal naman yata siya aning panahon at 2013 ka nagkonsehal. Anyway, election period ning 2012 ba? No, 13. Ah, 13. Okay. So period ani. Campaign period na. Campaign period na. Anyway, 2012 to 2013, from 8.8 million ang Office of the Vice Mayor, nahimo siyang 10.2, nag-increase by 15, okay lang ni siya. Wala giha po increase sa Office of the Secretary, no? Nag-remain siya sa 1.01 million. Ang Sanggunian Panlungsod nag-increase by 32%. Anyway, kini mga katika, ito ninggi present para makita lang ninyo nga normal lang, murag, dili man siguro normal, pero dahil mga instances siguro
dili siguro normal lang time. Na yung mga instances nga nag-decrease sa ang MOOE, no? Pero ang kining monthly operating expenses siguro depende po din sa number of personnel o sa mga unsa pa dayang gastosanan. But my God, kining 99% nga decrease sa panahon ni Vice Mayor Bombeo is I think unthinkable. To say the least. To say the least, ha? Unthinkable siya. 99.99%. Anyway, election period. Basig tungod kay election period na po na eh. Ha? I don't know how to react siya. pero murag dihagin patulog. Pero lamay trend good. In 2012, that was a year before the election. Diba? So, kinsabay naglaban. Siguro, biktima po si Vice Mayor, then Vice Mayor Evangelista ni Ani during his time. But, that was versus the brother of the former mayor, Vice Mayor Gantuangco. Ah, okay. Okay. Ah, sumurag naani ko, naani historical pattern. Wow, what a good turn. Yeah, po na. Kung tanawon po, tama po sir, no? Kung tanawon mo, 2011, so that was way before the election of the 2013, there was an increase sa iyahang opisina sa time ni Mayor Evangelista of 23%. But when 2012, a year before the election, there was a decrease of 7%. Mm-hmm. At the same time, my term 2019 ako nakalingkod, although installed naman daan ang budget ana for that year. 2020 I had an increase of 38%. Mm-hmm. But when a year before the election, 2021, because 2022 ang election, kining 2011 murag kwani sweetheart budget. Oh, ayan. Ayan, salamat, naiintindihan natin. Oh. Yeah, no. Anyway, sir, explain ko lang ang 2020 budget nako. There was an increase of 38%. Basically because last year, because paglingkod magud nako on 2019, nga nakita nako nga sa pattern sa mga staff nako sa opisina, daghan na og mga kwan dito nga kung asa gikan pa sa ubang opisina. So na ang former magud nga mga nakalingkod, no, na sila gipanguha gikan sa ubang opisina, unya gibang gihimo nilang staff sa Vice Mayor's office. So ang gibuhat nako paglingkod nako sa una, akong gipanguli tanan tong mga staff that does not belong to my office. Kaya anak ko, dapat ang mga staff nga nagalingkod din sa akong opisina should be kining dapat diri gid sila permanente. Kay dili pwede nga pull outon, basig pull outon na pud balik sa department. No, so mapiang ang atong opisina. So mo to gi-strategize nako nga tanan na mga charging sa opisina katong mga kinahanglan nga dapat dinhi mo, ako ana mong punduhan kay para at least diri na gyud ang iyohang permanente nga status. Bahalag so, gamay lang, bahalag pipila lang sila basta diha gyud sila. Yeah, so naay mga driver nga sa una mga casual nga kung asa na dito pa sa Picas opisina unya diri gi-assign sa opisina, so gipanguli nako sila, and that katong mga driver nga gikan sa mga kagawad kay naka-charge pud uban dito sa Picas opisina. O even ang ilang mga LLSC. Pwede ba dai na? Hindi ba na technically sa una mang good sir, no, at sa time ni former Mayor Gantuangco, siyempre nanaog siya as Vice Mayor, gipangkuha pud niya og gipangkarga pud niya tong mga taon staff niya nga uban. No, so wala na mauli, and then ang katupong uban nga mga staff kay gi-fill up sa former Vice Mayor, so nakuhaan og kaning mga staff or kaning slot ang katong mga city councilors, gi-charge po dito sa opisina sa mayor. So naay mga ingon ana nga mga instances, so gi-correct na ko siya nga dapat ang charging tanan should be diri lang dapat sa opisina sa Vice Mayor. Anyway, so, looking at the kining trend sa budget makes me also very interested to look at the budget of other LGUs, no? Nabay nabagiha po yung ingon ani nga trend. Okay. Marag nabay sweetheart budget o nabay ano, falling away falling budget. Apart. Falling apart budget. Anyway, ganiha gisigutan na ito. Ganiha nga kining kaso kay Secretary Attorney Kabilen, no? Gifailan kini siya og negligence of duty murag ingon na sa 12 ka mga konsehal. Ang initial nga information na akong naibalan is initially tungod kay wala ni siya nagpatuo or wala siya nagi-record, wala siya na dili siya present
physically present siguro sa panahon nga nag-session kining ato ang dusi ka mga konser. Pwede ni mong explain gamay, attorney? Yes, sir, Rom, no? Gifile ka na sa mga dusi ka konsehales tung ni aging tuig o gani ang rason ni ana kay tungod daw wala ko ni attend og session, no? Ang kay baluman ako na walay basihan ang ilang akusasyon o nakita po sa civil service, no? Mao nang karong ni aging January karong 2021 nagdesisyon ang civil service na kay wala mang day nila gi-present sa civil service na dunay memorandum order na gi-issue si Vice Mayor na kansilado ang maong session na ilang gustong mag-session sila. Mm-hmm. So, niingon ang civil service na since na may memorandum the order. The same session nga maoy basihan sa ilang complaint dito, yes, sa civil service. Sabi, walang session kasi nag-issue ng memorandum order si Vice Mayor. Mm-hmm. At sinasabi ng civil service na since may memorandum na na-issue yung Vice Mayor, ay hindi mo pwedeng sabihing nag-negligent ang secretary na not to attend kasi there's nothing to attend in the first place. Mm-hmm. Kasi nga na-cancel yung session. Mm-hmm. And so, kini nga supposed session, was the session kung asa gi-approvehan ang supplemental number 9. Supplemental budget, yan, number 9. Sila lang, okay, po ang nag-approve ni ana. Wala, mm-hmm, wala kami nakasign ni ana. Kaya tungod lagi, gusto dyan nila brasuhon na mag-session sila, pisan pa man may memorandum of order ako, na-cancel ang session. Mm-hmm. And this is also the same session among siguro some others where there was alleged bribery nga nahitabo. Kana murag si Ma'am Kagawad Ruby Padilla Season Gyod ang makahatag og enlightenment niya, pero hatag na itong panahon. Ang atong kauban, the one of the three musketeers, Ma'am Ruby Padilla Siso. Siguro very briefly lang kagawad kay, we are running out of time, no. Please confirm. Is this the session nga alleged bribery or there were or all of the supplemental budget request sa dunay mga bribery niya ni? To say very straight, proof of that, ako mismo, I was offered sa supplemental budget number 8. 13.5 million lang ganyan ang kantidad ato. Mm-hmm. Which I said, nagpasulo dito ang electrification subsidy sa ato ang katawan sa Kinapawan. Mm-hmm. 100,000 for 13.5 million. Kung pangutan... So, kwarta na, naging bato pa. Yeah, ah. I decided. Unsa dog, ikan sa kutsyon, naghigda na ako sa kutsyon. For Attorney Kabilin, nga naghigda na sa gaumpok-umpok na kutsyon, munaog sa simento, things of that kind. Yeah, but let's go to the substance aning CSC decision kay... mas may po niya, mahisgutan na daw, para makatuon po daan eh. Makatuon po ng mga legislators niya. So, what katong dispositive portion lang siguro, attorney, no? Well, ang dispositive portion is that since na walay rason na mahimong negligent si ang secretary to sa sanggunian kung wala siya nag-attend because there was a memorandum, no? And the memorandum is presumed valid, regular, issued by the appointing of his appointing authority. So therefore, there was no negligence. Mm-hmm. So mao ang decision sa civil service. So ang lesson dere, the secretary sa sanggunian is is it correct to say ang imuhang power emanate from? No, sir. Ang ako as secretary to the sanggunian, the appointing authority and ang ako ang boss, no? Akong sabi saya pa, ang vice mayor. Ang vice mayor. Okay. Ang akong appointing, dili man maka-appoint ang mga kagawad o secretary. Mm. And it is also during this session, correct me if I'm wrong, nga nag-appoint sila og secretary designate. Correct, sir, correct. In the person of Councilor Lauro Tainan. So, another lesson dere nga dili walay power, dili sila pwede nga mag-appoint og secretary designate. Secretary designate. So the power to appoint only belongs to the vice mayor. Uh-huh. And the mayor. And so far as sa mga sanggunian, executive na department, na mga empleyado. Pag empleyado o mga appointment sa sanggunian na banda, it's the vice mayor. It's the vice mayor. Mm-hmm. Kining
ano, decision sa Supreme sa Supreme Court, sa Civil Service Commission, kuan man eh, kanang gi murag acquitted bang ka, no? Yes sir, yes sir. So kay acquitted ka, siyempre wala yan, no? Wala sanay punishment. But if kung sa tanaw sa Supreme sa Civil Service Commission, nasayop ka, naani siya corresponding penalties. Which could have been dismissal or suspension. Mm-hmm. Pero kay tugod nakitaan man sa civil service na wala kitay sala, tama to, murag na acquit kita, no, or na exonerate kita sa administrative liability. Mm-hmm. Yeah, so now nakita na ko ni partially kining asa na to. I mean, I don't have the file now, but one of the contentions sa Civil Service Commission nga decision, nag-ingon siya nga on the part of Councilor Lauro Tainan, mura siya og usurpation. Yes. Usurpation of power. Yes. Which is a criminal offense. Yes, oo. But it mag-prosper lang ang iyang pagka-criminal offense if someone pursues the case. Yes, and in fact, dili ba mo to propyo nga iano sa civil service? No, kasi ang jurisdiction ng civil service administrative lang, walang criminal liability. Ah, okay. So ang criminal liability actually, in fact, may pending case kami na i-file kasama si Ma'am Ruby doon. Mm. Nag-file kami sa ombudsman sa kanilang sa mga dose ng mga konsehal. Mm. Kasi nga sinasabi namin na ni-usurp nila yung function at ni-violate nila yung pagpasa ng supplemental number 9. Mm, very briefly lang, last question, the human interest side of it. After all these things nga nahitabo diya sa sanggunian, unsa niyo pag-picture ang inyong relationship diha? Magkita-kita mo, consider Ruby, the fact nga ano ka na, graduating ka na, halos kining na ng mga konsehal, nakauban ni mo for so long a time. And friends, and coming from, in fact, one newsroom ang uban. Okay. Well, actually, Ming, I have to admit, what is personal is political. Buti pasabot, kung ako imong pangutan-on, doon na gyoy na himong barrier o naguba nga relasyon. No? But even then, bisag ingana ang nahimong crack, but we have to perform as collegial body, kay after all, every Webes or any special session nga ipatawag, magkita-kita man mi. Gihapon, no? Session, like now, mo session mi. So, setting aside sa mga differences siguro namo sa core values on how we see things, mailan man sa katawhan on how we decide. But for me, niabot yun sa point, Ming, that I have to define the line and even sacrifices on personal relationships. Mm. Because after all, the commitment to the people should stand above all, above ground. I'm wondering, wala ka ba ginabuli? Ginabuli. In fact, I was told. And I put it on record. Puro napapalibutan ka ng mga emasculation ng kalalakihan. Inginan ka nga, ayaw do older eh. As in, dinig na dinig niya. Wala kay katungod na makig-istorya na mo. And I brought that after sa recess. I told it, this is not a matter of whether you like me or not. Or I like you or not. But as a representative of the people, we have to deliver and to discuss and to debate. Dili ni kung nagka-unite. It's beyond kung unsang atong tinanawan sa usag-usa, but as elected by the people, whether you like me or not, mag-deliberate ta. And that's professionalism. Bullying? Yes. That's professionalism. Pero natabo diha, marag dili man mo mga honorable diha. Yeah, napaka-dishonorable. Maulaw mo sa katauhan. And other than that, Ming, ako, I would really say, regardless og unsang atong tinanawan, budget na marangal sa sangguniang may dangal if indeed we see the sanggunian as honorable body founded not by us but by the generations ahead of us. And unusual, lapas na po sa atong oras, very briefly, mga ayatagin yung mga parting statements, Councilor Ruby, then Vice Mayor, and of course, Secretary Kabil. Yes, despite of what is happening sa Kidapawan, ako, Ming, I am really praying and appealing nga mo bankroll sa sangguniang panalawigan to use the lenses of social justice
in deciding things, because this will dispel sa tanang kagubot, sa tanang kasakit nga gibati karon sa mga empleyadong wa masweldohan, sa mga empleyado taw na there are 200 nga wala na hire, and above all in dispensing our functions as the sanggunian of the people. Mm-hmm. Ako naman, I do not take this personally. Ako lang, I will take this as a matter lang na trabaho lang dyan eh. So, ato lang din dyan yung ginatindugan. Mm-hmm. And of course, kiniinyo ang City Vice Mayor, Jim Rujib Jimumbayo. Again, ang daghang salamat sa higayon na gihatag ninyo, Sir Romy, and of course, Joy FM for this occasion. Again, sa kuang part, no, dili ko mo undang, no, dili ko mo undang og tindog og barog alang sa kamatuuran og alang sa usa ka insakto nga klase nga panggobyerno, kanang gobyerno nga dili madaog-daogon. Mayong buntag sa atong tanan. Mm-hmm. Very well said. Nindot kay paminawon, katong ilang mga parting words, mga katinig. Daghang salamat sa inyuhang panahon, no? O sa ngalan sa atong regular host, si Tinig 4 Loy Rosario, ang atong kauban rin sa lawak, si Bobong Ponyo, kami nagpasalamat usab sa inyong pakiguban ka ng bugnang hinaot nga unta sa tanang higayon Lunes hangtod Biyernes. Pag-uban-uban kita alas 5 hangtod alas 7 sa buntag. Ayaw ka maghataw hawa kay musunod tayo ng atong alas 7 balita mayong morning kanatong hurot. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken.